No, usahay atong igambol ang prinsipyo, atong wagtangon ang ato ang prinsipyo just for the sake of silence or peace, nga atong ginuna nga peace, but then we are just compromising the truth, mga igsoon. Ginoo, niining kagabhion, nagaduol kami kanimo, Dios, nagahangyo sa imong presensya, sa imong balang espiritu, nga magauban ka namo samtang among ipadayon ang paghisgot sa imong mga pulong, ingon nga paagi nga among maangkon ang moral recovery. Tungod kay among gituhuan, o Dios, nga ang among katilingban, ang among nasod, especially, na anining moral corruption or moral decay. Tungod kay napasagdan, Ginoo, ang unsaman nga mga hiwi nga mga kahimtang. Apan diya kanimo, Dios, kami nagalaom nga imong ihatag ang paagi nga adunay kausaban, adunay reformasyon. Salamat kay Amahan nga imong ipanalanginan among mga televiewers, among mga kapaglaom, higala, mga kaigsunan, ug salamat usab nga ikaw nagpanalangin nining buhatan sa Hope Channel South Philippines, uban sa mga administrators, co-directors, ug sa tanan namong mga kaigsunan nga nagapadayon sa pagsunod nining programa sa Hope Channel. Salamat sa patubag sa mga hangyo, ang tanan namong gitugyan sa ngalan ug gahom ni Jesus manluluwas. Amen. Mga igsoon, higala, atong natun-an, no, kagahapon ang pag-expose sa kabakakan. Unya, here, kung ang tawgo na ginato ang butang nga maayo, nga dautan or ang dautan maayo, diha na gyud ta pinalaga, mga igsoon, nga naa sa kahimtang nga wa na gyud tay ayo. So karong kagabhion, atong tun-an ang pag-confront sa kompromiso or the erosion within. Atong tanawon pinalangga ang mga kaigsunan kung sa ato bang kaugalingon nga ato karong gibarugan, atong gipuy-an, o atong kahimtang, wala ba kay mga compromises nga na-erode or nagakawala na ang moral sa atong kaugalingon or sa atong pamilya? So, let us be careful. Kay basin baya nga nata sa kompromiso, and then we are just so comfortable that we don't want to go out from our comfort zones, mga igsoon. So, nining kagabion, doon na yung sa kaistorya akong i-share. Nining sa katao nga, he swear, no? Nanaad siya nga, nag-diet na siya, di na siya mo kaon og kining tamis or off sugar na siya. But one day he said, I'll just melt the cookies. Yalang ko na simutan ng cookies. Then, I'll just break one in half. Katuhan nali akong kuhaon. Then, I'll just eat the broken half. But by the end of the night, mga igsoon, the cookie jar was empty, and so was his resolve. Nawala ang iyang pakiksaad. Remember, compromise doesn't come crashing in, mga igsoon. It creeps in crumb by crumb. So, sa atong kagalingon, I believe, and I presume, igsoon, kung matausan nato, natay mga eksperyensya kasi natian niining compromise. No? Usahay, atong igambol ang prinsipyo, atong wagtangon ang ato ang prinsipyo just for the sake of silence or peace, nga atong ginuna nga peace, but then we are just compromising the truth, mga igsoon. So, here, ang teksto sa Song of Solomon 2:15, nindot kayo, catch the foxes for us. Wow! Tanaw ha? This isn't a solo igsoon nga pagkasulti. Kaya ngun diya, dakpa ang milo para namo, the little foxes that spoil the vineyards. Wow! For our vineyards are in bloom or in blossom. Duta nga pagkasulti sa awit sa gugma, mga igsoon, Song of Solomon. So here, kini nga
chapter igsoon describes a season of intimacy, growth, and delight. Meaning, naa sila sa kahimtang nga, they are so intimate, nagtubo, nagbloom ang ilang vineyard, nagmalipayon sila. So kung mo tanawon, ang Song of Solomon is a poetic dialogue between lovers, mga igsoon. Often, gi-interpret kini allegorically as the relation between God and His people. So, mauni siya ang gi-describe ni Solomon sa Song of Solomon igsoon. So here, Song of Songs, ingon dinhi, ang verse 15 introduces a warning. Ingon diya, small treats can destroy great beauty. Unya, this passage is a call to vigilance, not just in romantic love, but spiritual life igsoon. Unya, here, little foxes symbolize subtle sins, compromises, distractions, and attitudes that sneak in and sabotage what God is cultivating. Wow! So, timanin nyo ha, mga kapaglaw, mga igsoon, usa kini kasimbolo sa, unsa? Subtle kayo nga sala, or kompromiso, or distraction kini, or kinaiya, nga unsa, nilili, or ni-sneak in, ug nisabutahi, unsa ang gi-cultivate, or gihimo sa Ginoo. So munang ningon diha sa Song of Solomon, catch the foxes for us. So atong tan-awon ang exegesis ani igsoon gamay sa mga linya gikan ani nga passage Song of Solomon chapter 2 verse 15. Kanang ingon diha, catch for us, it implies shared responsibility. Take note, making moral recovery igsoon is not a solo flight, but a shared responsibility sa tanagitunan in guarding what is sacred, mga igsoon. Unya, moral recovery is not a solo mission. Then God calls us to walk in accountability. Take note. God calls us to walk in accountability, community, and mutual vigilance. So, here, kanang linya igsoon, the foxes, the little foxes. Nga nang gibalik-balik man igsoon. Nagabantay ba mo? So here, ang foxes in biblical imagery are destructive, sly, and elusive. Kini mga milo igsoon, mangguguba gini, no? So mo ni siya nga, iyon dakpan ni mga milo para namo. And then, the repetition foxes, little foxes, emphasizes that even the smallest compromises can cause great damage, mga igsoon. Ang gamay nga mga kompromiso, unsa? Makahimo kini dako nga kadaot. Unya, ang kasing-kasing sa Dios igsoon nasubo when truth is twisted. If you still can remember ang katawhan sa Ginoo, sa dihang mubiya sila sa pagsunod sa kasuguan sa Ginoo, doon na yun sa consequences. Why? Because they twist the truth igsoon. Now, that ruin the vineyards igsoon. Nga nagdaot sa halaman. Now, ang gingon diha, ang vineyard represents fruitfulness, intimacy, and spiritual vitality. Unya, pasabot ani nga passage that what God is growing can be undone by what we tolerate. Igsoon, higala, kapaglaom. Timan ang gihimo or ang gipatubo sa Ginoo or ang iyang giugmad, pwede siya unsa madaot or maandan by what we tolerate. So, ruin the vineyards means moral recovery, means protecting the fruit of the Spirit, like love, joy, peace, from the pests of compromise. Muning atong i-confrontation, unsa ni magkompromiso sa atong kinabuhi
aron dili madaot unsa ang giugmad or gitukod sa Ginoo. So, why? Because hindi ang Song of Solomon are vineyards that are in bloom. Wow! So, nagpasantop kini, ngayon sa, the blooming doesn't mean invincible, but it means vulnerable. So, wala kay nagtubo taon ni progress siya, dili siya ingon nga invincible, apan vulnerable siya sa mga milo, igsoon, or sa mga foxes. So that moral recovery is about preserving what God has begun, mga igsoon. So, imo nakita nga, muna siya ang season of promise, that the vineyard is blooming. There is progress, there is beauty, there is potential, igsoon. And then the closer we get to breakthrough, the more vigilant we must be, mga igsoon. No? So, atong tanawon kung unsa ni mga compromises. So here, let's go back to the beginning. Atong tanawon, igsoon, nga iyon diha, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So ato nang establishhan ato mga pila ka mga gabi nga ang pulong sa Ginoo mao gyud ang final authority. Wala diha gasulti igsoon aning passage sa John 1:1. In the beginning was the church, and the church was with God. No. Kay ang iglesia igsoon nga pulong is a called out people. Manang usahay makadungogta nga ang iglesia namo mo'y una, ang iglesia mo'y nagtukod or naghimo sa Biblia. Igsoon, ang pulong gaingon, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Meaning, ang iyang pulong mao'y otoridad, mga igsoon, dili ang iglesia. Dili ang ato mga pangulo. Manong usahay masubo ta, mamalandong, mao ding gahi kayo muugsuwag ang atong moral recovery tungod kay ang atong mga pangulo kung daot usab ang ato ang mga membro. So here, in the beginning, atong tanawon ang sinugdan, ni padayon ang maong teksto, in Him was life, and the life was the light of men. Naadihang kinabuhi sa pulong nga mao si Kristo, unya ang iyang kinabuhi mao ang kahayag sa katawhan. And the light shineth in darkness. Why? During Christ's time, igsoon, there was a moral decay. There was a moral devastation sa nasud sa Israel, diha sa mga Fariseo. And the darkness comprehended it not. Wow! This is an exact, igsoon nga definition or kahimtang nato karon. Nga kadaghanan sa mga tao, wa na nakitag kahayag tungod kay wa nila na-comprehend, wa nila masabti unsa ang kahayag gikan sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. So, sa aton ikaingon, God's Word is the final authority. Last night, aton ang kana, di ba? Lies may trend, but truth endures. Munang gabi, last night. Unya, we are called to clarity, not confusion. So, pinalangga ang mga kaigsunan, kung gusto nato ng moral recovery, let us be clear. Kung wala ba tayong mga kompromiso sa atong kinabuhi, so that we can be an agent of moral recovery igsoon. Okay? So, what are the little foxes? Atong identify igsoon, the erosion within. Nato. So here, justifying small sins, nga ang gamay sala, ato i-justify nga, okay ra na, oy. Wala problema na. Neglecting prayer or scripture, ato naging biyaan ng pulong sa Ginoo, mga igsoon. Ang atong ganghaan abli alang sa kaaway. Tolerating gossip, pride, or bitterness. So, here, ingon diha ang Proverbs 6:16-19, God hates the haughty eyes, a lying tongue, no? Ang bakakon nga dila, baba, hands that shed innocent blood, kasing-kasing nga nag-devise og wicked plans, feet that run to evil, a false witness that breathes out lies, one who sows discord amongst people. Kini so ang mga
marites, bitaw, kani mga maritison, nga naghatag, nagpugas og mga kadaot, away, gubot, no? So here, muna ang mga little foxes, igsoon sa atong kinabuhi nga, usay di ta kabantay. Now, choosing comfort over conviction. Kinaigsoon. Kana bitang komportable na mi diri pastor, ay naming hilabti. Wala man nang hilabot igsoon. Ang ato ba is we are on the cause of moral recovery. Uda ko kay kahimuan igsoon or kahimta nga kung moapil ta ani, aw hinaon og di ta moapil, tay problema. Pero ang problema igsoon kung ang kaaway musulod sa atong ganghaan. Now here, how about in our religious or spiritual garden igsoon? Wala ba kay mga little foxes or compromises? Ato tanawon, ha? Ayaw ko yung say pa mga igsoon, ha? Actually, kung imong tanawon, basin ba ya og ang pulong sa Ginoo di na kayo tamis para nato, ang whisper sa balang espiritu wala na nato madunggi, and then we choose to be comfortable even we are convicted or convinced of the truth, mga igsoon. So basin mauni ang hinungdan nga gahi ma-implement ang moral recovery because we are so comfortable with our small sins or compromises. Tungod kay we don't want to get out from our comfort zones, mga igsoon. Now here, just try to look at, during creation, igsoon, duha ka institution ang giugmad or gitukod sa Ginoo. Kining marriage institution ug ang Sabbath institution. And I know and I presume, igsoon, kita nakabalot ani, gawas ko wa ka mabasag Bible, igsoon. Now, kung nimo tanawon ang Genesis, no? 1 verse 27 and 28, and chapter 2, verse 18. Ingon diha, so God created man in His own image. In the image of God created He him. Male and female created He them. Take note, sa duha lang ka sex igsoon, ang Ginoo naghimo babay ug lalaki, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful, and multiply, and replenish the earth, and subdue it. And in chapter 2, verse 18, ingon siya, dili maayo nga ang unsa lalaki mag-inusara. Mao na nga kami mga lalaki maluyag gid mi og ulay unsa pares kay ingon man ang Ginoo nga unsa dili maayo. Mao na nga igsoon atong tan-awon ang gitukod nga marriage institution. How about Sabbath institution igsoon? Usa gingon diha Genesis 2, no? Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days thou shalt labor and do all thy work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work. Take note. Mao ni ang nasa balaod, ha? Sa Dekalog, sa 10 kasugo, Exodus 28 verse 2:11. So kunin mo tanawon igsoon, 6 days shalt thou labor, but the 7th day is the Sabbath of the Lord. Kisang Sabbath, iha sa Ginoo. Unsang adlaw? The 7th day. Igsoon, the Lord thy God, in it shalt thou not do any work. Mga igsoon. Very specific ang balaod sa Ginoo. Pero kadaghanan, dili gusto igsoon maminaw ani. Kay na may gi-specify nga 7th day. I am not talking about in favor sa akong ibarugan igsoon, ha. Atong tan-awon kung wala ba'y mga little foxes sa atong spiritual garden or sa atong religious affiliation, mga igsoon. Now here, kung mo tanahon, for in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea and all that is in them, and rested on the 7th day, wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. So kung imo tanahon igsoon, ang tulo ka mga butang iyang gihimo, iyang gipahulayan, ang kapitong adlaw, gipanalanginan, o gibalaan. So, ang pangutana igsoon, why millions are keeping the first day of the week? Or shall we say Sunday? Is it Bible-based or human institution? Mga igsoon, muna lang ang pangutana, ha? Dili ko mo impose nga dawatan ninyo ni the Bible, the Word of God is clear that the 7th day is the Sabbath of the Lord. But then, ang pangutana igsoon, why
millions are keeping the first day or Sunday. Basin ba igsuon nga mao ni ang gamay mga foxes or compromise that we need to attend to? Like for example, igsuon, could this be little foxes or little compromises? Now here, tanawa ka muna igsuon ang magtanaw, mga higala igsuon, mga kapaglaom, kapamilya. Kung kanibang atong gituhuan nga atong gibantayan, Bible-based ba or scriptural authenticity na ba or human origin? Please do not get me wrong. I am not inciting hawa mo diha, no. Ang ato lang igsuon, sa moral recovery, dapat klaro ta, nga ang atong kasing-kasing well-guarded mga igsuon, well-established in the truth. Kay magtinamala ang puta o sige tawag og moral recovery, unya, only to find out nga we are in compromises. So ang ako lang diha, dili ta magbinasulay, ato lang tan-aon kung saon pagdakop aning gagmayng foxes igsoon. As what the Word of God said sa Song of Solomon. Now here, igsoon, ayag yung sabta ng hilabuta. Kay ang ato din is ang little foxes, ang compromise, infant baptism. Kamu lang tanaw diha agad, is it from the scripture or is it from human institution? Confession to the priest. Kana ba considered the teaching of the Bible or purgatory? No? Mga igsoon, pinalangga akong nga mga kapaglaom, higala, I am not insinuating, or I am not kanabitang confrontational, no. Apan, susiha lang ang inyong kahimtang, pangutan na ang inyong mga pangulo, kung dili ba, asam ta nagkuha ni, kung dili mga scripture. Basta kay, ang tanawa in the beginning was the Word, and the Word was God. So here, kanang gitawag nila nga naimuwalig sa once saved, always saved. Nga, kung nituo lang tab, luwas na bahalag, ang atong mga sala karon og future, gipasaylo na sa Ginoo. No? Murag barato na kayong grasya igsoon. Or, kanang the law was abolished, gugma na lang. No nang mga patulunan. Or, ang kanang pagluhod sa larawan igsoon. Is it Bible-based? Base ba diya sa balang kasulatan? Or, kining immortality of the soul, of which igsoon, the great lie nga madungog dito sa Garden sa Eden, ang dako nga bakak nga giingon sa bitin, nga paingon na Eva nga, di ko mukaon anak kay, sa dahil mukaon ko, mamatay ko, ingon ang bitin, dili ka mamatay. Igsoon, kini nga mga little foxes or compromise, nga atong gituhuan nga, wala may problema na igsoon. Kay anyway, ang ato dahil rason, usaman mi, malipayon mi, daghan mi, pero at the end of the day, igsoon, when Christ will come, kung dili ni gikan sa iyang pulong, asam rin ni igsoon. And do you think we can establish a strong relationship, covenant relationship with God? Kung atong bangay-bangayan, or tanawa ang Israel, sa dihang biyaan nila ang balaod sa Ginoo, ang pagsunod sa Ginoo, dunay consequence nga itugyan sila. Ang ako lang yun mga igsoon, higala. Ang atoang puluyanan, ang atong kaugalingon, inigbalik unya sa Ginoo. So, atong tanawon ang mga current events. Atong biyaan ng mga little foxes. Kining current events karon, signs of spiritual erosion mga igsoon. Now here, kaingon diha, ang Cornell study, young people are leaving religious institutions, not faith itself. Ilan ang gireject ang structures that conflict with personal values. Aha. Sa ilang gusto, sa ilang value, ilahan ang gibiyaan ang spiritual structure igsoon. Unya, sa daily Christian journey, there is a rise of moral therapeutic deism. Moral therapeutic deism. A feel-good faith that avoids biblical authority. Tanawa ha? Dagsang na ni karon. So mga kapaglaom, higala, igsoon, di nato, kakumpensahan. Ngano? Kay nanay gitawag og moral therapeutic deism. And then, religion news service. Faith is being reshaped by personal comfort, not divine truth.
You see? Basin ang imong pagtuig igsoon, imo nang gi-reshape by personal comfort, not by divine truth, mga igsoon. Sumunay atong ikadlukan nga, kining atong panagtuon karon basig ato lang ninjan, ato lang bitaw ning murag take for granted nga, well, serious naman na diya, okay na. Igsoon, we are serious on this. There is a moral decay. There is a moral confusion, moral darkness, mga igsoon. Ayog paabutang nga mabiktima ta niining pagkaut-ut or ang pagka-erode or nawala na ang atong pundasyon diha sa pulong sa Ginoo. Clergy sexual abuse and institutional accountability igsoon. No? Daily moral or faith erosion angle, loss of institutional credibility, ang pagdagsang sa public demand for justice, unya nawala na ang pagsalig igsoon, or cut-like religious organizations and Senate proves igsoon. We all know this. These are existing mga igsoon, kining mga faith eroding nga mga events. So ato tan-awon nilion lang gamay. Ang unsay gisulti igsoon sa implementing rules and regulations sa governing moral recovery program adtong July 11, 1996 igsoon. Parang at least ato gining mabasa igsoon sa ato ang pangamhanan. As laid down under Executive Order number 319. Ang gaingon diha igsoon, therefore, ingon si Fidel Ramos, the late president, therefore it shall be the policy of government to A, strengthen the moral resources of the Filipino people. Wow. Strengthen the moral resources of the Filipino people rooted in the Filipino culture, values, and ideals that are makadiyos, makatao, makabayan, and makakalikasan. Igsoon, I hope nga atong tagaag kinabuhi unsa ang gilatid sa atong batakang balaod mga igsoon. Makadiyos, I like that. I like that igsoon, di ba? Mga kapaglaom, makatao, makabayan, makakalikasan. Letter B sa maong nga policy is to pursue a vision of a Filipino nation that is God-centered. Igsoon, I like this. God-centered, people-empowered, prosperous national community living in unity, justice, freedom, love, and peace. Wow! So heavy mga igsoon, nga mga pulong nga gigamit, pero sayang igsoon. Tungod kay di na ito makita sa kinabuhi sa itong mga pangulo sa Senado, sa Kongreso, or even sa itong probinsya, siyudad sa Cagayan de Oro mga igsoon. Magpakahilom ba ta mga igsoon? Niining atong kahimtang nga ang moral sa ato ang katilingban nagakaut-ut na. So why compromise matters? Compromise, why? Weakens conviction. It numbs spiritual sensitivity. Igsuon, whether you like it or not, kung diha ka magpundo, maglunang, nianang gamay nga kompromiso, it numbs your spiritual sensitivity. Ang imong ginahuna, ang unsa na imong gusto, kay ngano, lagi ang rason, kami ang una, daghan mi, igsoon, ang kamatuoran dili padaghanay. It opens, so ano ang kompromiso igsoon, it matters, it opens the door to greater sin, and it damages our witness. Dili ta mahimo or makita nga unsa tinuod nga saksi alang sa Ginoo mga igsoon. So here, erosion doesn't announce itself, it just quietly removes the foundation. Wow! Tanawa ha? Ang erosion ang nagakawala igsoon nato nga clarity or direction nagapakita nga sa hinay-hinay giwala or nawagtang ang pundasyon mga igsoon.
mao nang ato yung gibalik that the Scripture is the final authority and God alone can effect igsoon moral recovery. Kita, kita mga instrumento, mga igsoon. Atong ipakita ngayon sa we are on for moral recovery. So, here, God's call to confront, let us catch the little foxes, mga igsoon. Let us be honest about small sins. Let us invite accountability. Let us stay rooted in Scripture. And let us guard our vineyard daily mga igsoon. No? Atong bantayan ato ang garden. And then, magpabilin tang nagamot diha sa pulong sa Ginoo. Pinalangga na ko ang mga igsoon. So, our role. What is our role, mga igsoon? Be watchful gardeners. Magmabinantayon nga, magbalantay sa garden. Let us not ignore the small compromises. Kung imong gibati igsoon nga, unsa man akong nahimutangan, dili ba din ni insakto or na based sa pulong sa Ginoo, then by all means igsoon, check it out. Don't ignore the small compromises. And then speak truth in love, model integrity, and protect the fruit of your faith, mga igsoon. Atong bantayan ang bunga sa atong pagtuo. Now, here are the practical takeaways, mga igsoon. Tanawa ha, how to confront the compromise. Timang-timbang, comfort or conviction. So, giniuna, have a daily self-examination. Ikaduha, confess quickly, don't delay. Kung imong ibati igsoon nga napakyas ka, or nasalaag ka, or nalipat ka, tungod kay mga pangulo, wala musulti sa tinuod, then confess. Not to a person or to the asa nga tao, but to God, mga igsoon. 1 John 1:9, if we confess our sins, He is just and righteous enough to forgive us. Kay dito tanya nakasala igsoon. And then surround yourself with truth tellers and then choose conviction over convenience. Igsoon. Mamo ginasagad jud kanang asa ta comfortably bitaganahan. When God called Abraham biyae dinhi ang imong yuta ug adto ka didto sa or nga akong ipadala ninyo and I will make you a great nation. Mga kapaglaom, hinaot nga we will not look at the comforts alone, but how can we impact lives? So, let us guard the vineyard, mga igsoon. Small sins matter. Compromise is never neutral. Take note. Catch the foxes early and protect what God has planted. What God has created, igsoon, sa tanaman sa Eden, ang marriage institution, ang Sabbath institution, mao ni ang giguba karon sa kaaway. Tanawa, ang divorce, so rampant igsoon. Karon ninini tag-adapt ato nang gihimo karon nga unsa? Nanay bill nga gipasa unya ang 7th day Sabbath igsoon nawala ang iyang pagkasulimni, ang iyang pagkabalaan tungod kay ang unang adlaw mao na ang unsa gipadako sa sistema igsoon. Then here, let me share a story of the woman who caught her foxes. Meaning, siya ang nakadako para po sa iyang foxes ang kinabuhi. At ibutang siguro si Lula Mercy was known for her generosity and prayer life, but she had one fox she never caught. Kining gossip, kining pagkamaritison igsoon. No? She didn't mean harm, she just shared prayer requests with a little too much detail. So one day, she accidentally told a neighbor that Sister so-and-so's son was in rehab. It wasn't true. Sister Lisa confronted her, crying. And then Lola Mercy was devastated. So ang nahitabo igsoon that night, she read the Song of Solomon 2:15 and prayed, Lord, I've let my words ruin vineyards. Help me catch my foxes. Wow. Iyang nakita, nasipyat siya, and she began a journey of repentance, apologizing sa iyang nasakitan,
listening more and speaking less. And then her vineyard bloomed again, not with noise, but with grace, mga igsoon. Wow. So, sa atong kagalingon, mga igsoon, atong dawaton, no? Kung ugaling imong nakita nga napakyasta, nasipyata, caught or dakpa ang gamayng foxes, mga igsoon, dadang ato sa Ginoo and pray, Lord, please help me catch my own little foxes, mga igsoon. So, moral recovery isn't just about stopping sin. It's about protecting what God is growing. Unsa ang gipatubo sa Ginoo, igsoon, atong protektahan. That is moral recovery. So here, mga igsoon, ato nakita nga kining nakita nato ha na mga compromises, but we need to catch our little foxes in our lives, in our family. So ato na tun anigsoon ang confronting the compromise, the erosion, ugma. Let us try to study unsaon pag-overhaul igsoon ang ruins, repairing the ruins nga makita sa Nehemiah 2:17, mga igsoon. Mag-ampo ta alang sa pagtapos. Ginoo, dahang salamat nga imong gipabati kanamo, Dios, or gipadayag nga adunay mga little foxes, compromises nga we believe na sa imong pulong apan siguro Ginoo wala diha makita, but we are so comfortable with this. Lord, help us. Tabangi kami, Amahan, among mga kapaglaom, among mga higala, among mga televiewers, nga unta ilang ipasulabi o Dios ang pagduol kanimo, ang pagpakigrelasyon kanimo, kaysa komportable nga among mabati kung asa kami nahimutang. Tuguti o Dios na kining serye ni nga semana, usa kini ka journey, usa kini ka kausa, nga moapil kami o Dios sa pagtukod balik sa mga nga guba or mga kompromiso nga nga himo aron ipatigbabaw namo ang imong pulong, ang imong ngalan mo ipagadaygon. Salamat o Dios nga imong gidawat ang pagampo, ang tanan namong gitugyan sa ngalan ug gahom ni Jesus manuluwas. Amen.